Mga hagit ug mga suliran nga giatubang sa mga Pinoy nurses natuki sa ilang gipahigayong summer conference dinhi sa Sugbo. Lakip na niini ang mga benepisyo sa mga nurse ug mga laka nga himuon ubos ning new normal. Atong sayran sa report ni Nico Sereno. Karong adlaw atul sa International Nurses Day, gihimo din sa Sugbo ang summer conference sa Philippine Nurses Association o PNA. Gitambungan sa moabot sa 600 ka mga partisipante on-site ug gatusan pa online. Sa kalihukan, gi-highlight ang ligasiya ug serbisyo sa mga nurses. Sa nahitabong COVID-19 pandemic, aminado sila nga daghang hagit nga naagian sama sa kakulangan sa personnel, problema sa healthcare system ug uban pa. Apan angayan kunong i-translate ang mga nakatunan sa pandemya aron mamahimong strategic action para sa mga nurses. Ubos sa new normal, angayan gihapong andamo ng healthcare system kung ugaling dunay additional waves nga mahitabo ulaing sakit nga mutumaw. Giawhag ang pagpalambo sa mga ospital ug pagbansay sa dugang mga nurses sa specialization o advanced practice. We have to deal with two tracks of services, COVID and non-COVID. And in the new normal, I know as nurses we are still there again, leading our team for additional waves. And we have to improve long-term ICU capacity. Subay niini, giawhag nga mutuman gihapon ang katawhan sa mga health protocols aron dili mabugatan ang health sector. Matud sa labaw sa Philippine Nurses Association nga dunay kapin sa 44,000 ka mga lifetime ug regular members, daghan sila gipanawagan karon alang sa ilang sektor. Sama sa pagpasar sa mga balaod nga magproteher kanila, welfare initiatives ug salary standardization. We were considered to be the unsung heroes during the pandemic. Ngayon that we're entering the post-pandemic era, parang bumabalik sa dati na kailangan na pa rin namin na ipakita kung sino kami bilang isang komunidad na nangangalaga sa bayan. Kaya muling kami nangangalampag sa gobyerno para ibigay sa amin yung nararapat para sa amin. Kasi kung walang mga nurses, guguho ang healthcare system because we really are the heart of the healthcare profession. Salaries of nurses that will align the private sector, because that is the one being considered. Second is on the provisions related to advanced practice nursing na iiwan pagdating sa pag-establish ng framework ng specialization for nurses. Dagdag gyapon ang kulang ng mga nurses, and even not only sa mga hospitals but also in the academy. So kulang tag mga clinical instructors, salary. It always boils down to the salary. Gipasigarbo sa PNA ang abilidad sa mga Pinoy nurses nga inila bisan sa gawas sa nasod. Filipino nurses are very family-oriented who wants to be out of the country. Pero something naman that will meet yung basic needs ng family at yung those who have families na and their children na mai-establish yung future. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.